insurance benefit para kay Allen Gabato. Mr. Alan Cabato, mo ni ang gi-promise sa Bisaya gyud na imong ma-claim na insurance benefit para sa imong anak na si Allen. Niadtong buwan sa Marso, pipila ka adlaw pagkahuman masawi ang 19 anyos nga si Allen Gabato hinungdan sa pagkaaksidente niini sa motor sa pakigtambayayong sa BG Party List 108 aron matunol sa pamilya Gabato ang insurance benefits gikan sa Cocogen Insurance Company. Miadto ang BG staff sa panimalay sa mga Gabato sa Cebu City. Ako si Alan Gabato, 51 anyos. Nagpuyo sa Purok Chris, Barangay San Jose, Cebu City. Una ko ay 4 ka anak. Kanya trabaho ko as driver. Personal driver. Mismong si Tatay Alan, nga isapud ka driver, nawadag pag-asa sa nahitabo sa iyang anak. Nagbumotor siya tapos may kasalubong siyang dump truck. Saka yung dump truck biglang nag-counterflow sa linya niya kasi may naka-park na crane sa yung side niya, right side. So bigla siyang counterflow ng nandyan yung anak ko na nasa lubong niya. Usa ka dakong kawalan sa ilang pamilya ang aksidenteng nakaingon sa kamatayon ni Allen. Labi na sa kadakopod ang natabang sa ilang komunidad. Si Allen, kuha na siya kanang fire volunteer sa among barangay. Buutan at medyo napoy pagkabit naman pero dili tayo pa. Usual ra sa mga batanon. Balik siyang subo. Wala ko ikasabi. Taas ka siya pumandoy. Sa pagkahitabo niini, wala kabalo si Tatay Alan, ngayang anak nga si Allen, kay insured sa Cocogen Insurance Company. Hangtod sa mismong haya ni Allen, niadto si BG Party List 108 second nominee, Attorney Miko Clavano. Wala niya masulti na mo anak. Ni, kuha na lang gani kay mismo di, or ni ko di nga rin na timing siguro ito na nakita mo po siya so tinuod pag ingon niya nga na ay maklaim yung insurance di ako may kabawa na hindi makuha. Salamat po. Pinaagi sa staff ni BG Party List 108 second nominee Attorney Miko Clavano, gitunol na kay Tatay Alan Gabato ang tseke sa kantidad nga 10,000 pesos gikan sa Cocogen Insurance Company. On behalf po ng Cocogen at saka ng BG Party List 108, ito po yung cheque na worth 10,000 from the dun po sa insurance policy ni Allen yung nakuha niya. So ito po. Maraming salamat po. Thank you po sa Sakit tuod para kang nanay Majos, kasamtangang gatrabaho sa Hong Kong, isip domestic helper. Kay di niya makauban ang iyang anak, bago kini mawala. Pero dako pa Japon ang pagpasalamat niini sa kinabuhi sa iyang anak. Labi na nag-awas-awas ang hinabang ug pagsubo sa ilang mga kaila sa pagkawala ni Allen. Magpasalamat ko sa kang attorney sa Party List, Bisaya Guild. Kay maski ako katong time wala ko diri katong pagkahitabo sa akong anak, pero nagpasalamat jud gusto ko sa akong igsuon nga siya na rin tabang sa papa ni Allen na si Alan. Siya na sa kiliran nga sila ni ko antanan niya, siya na nag-open ako about ni attorney nga na ay nga rin mga konsihalis ni duaw niya muna sila mismo ni open niya mutabang sila tabangan mi nako namang pasalamat jud sa akong anak nga si Allen. Salamat proud jud kay ko nimo na 19 anyos pero sa madungog
Nagdamog lang na ako maski sa barangay. Kaya damang yun siya gikan diri sa amoa. Dida siya dito sa among barangay. Before sa simbahan. Maski kinsa akong pasalamat dyan sila kay sa kabata ni Alin, maski sa mga kuan, sa kanang tabang yun siya katong sa bagyo lang, sa mga nahitabo, sa naglisod sa tubig, sa mga baha, naasiya ni mas mo, among kapitan diri nga si Joed Aba, siya mismo, kakuan siya ni Alin niya, mutabang yun akong anak, manang sayang dyan kaayo nga, kabata, panawag pang siya namo. Maulan to, salamat kayo na. Kini ang isa sa nagpamatuod nga ang insurance nga gihatag sa Cocogen Insurance Company kay tinuod ug maprotektahan ang kada mga kaigsunang membro tungod kay kinsa pa may magtinabangay kung di kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!